Mayong adlaw pag-usab kaninyong tanan mga kaygalaan o mga kaigsuonan o sumala sa atong kanunay nga pangaliya sa Ginoo nga hinaut-unta nga kamo nga nagapaminaw o naga sunod kanunay ning atong online Bible study, Cebuano Bible Study nga ana kamo kanunay sa maayong kamutangan, panglawas nga layo sa kaguol o kasakitan o hinaut-unta nga ang kabaskog sa inyong lawas diha kaninyo kanunay mao man usab sa atong tanan. Nagapasalamat kita nga kita ginhatagan o gininhawa sa adlaw-adlaw blessing na kanato bisan usahay na kita sa kalisdanan. Magapasalamat kita kanunay sa Ginoo, magalihok lamang kita kanunay aron aduna kitay buluhaton nga makahatag og pagkaon para sa atong pamilya o sa atong kaugalingon o sa matag adlaw nagalihok kita kanunay uban ang atong Ginoo. Busa ning atong padayon sa pagsibya may tungod gihapon kini sa Dios, sa atong Dios nga makagahom kay kinanglan ato gayud siyang mailhan sa kamatuoran. Kay ang Dios, buti pasabot sa Dios, Espiritu, Juan 4:24. Mukha na ang iyang sinonym. Patalinghog kamo kanunay ni ana, kay kung madungog ninyo ang pulong nga Dios, buti pasabot, Espiritu. O kining Dios nga Espiritu, sa iyang pagka-Dios, sa wala pa niya, patunghaa ang langit, kalibutan, kayutaan, ug tanang butang, siya naginusara lamang. Sa Hebrew anon nga panultihon, ang singular sa Dios, El. Ug ang plural usab niya na Elohim. Apan tungod kay siya pa lamang usa, o wala pa siya gihimo bisag unsa, siya singular form Dios. Buti pasabot siya Espiritu, El ang tawag ni ana. Strong's Concordance 410. Kay ang kadtong Elohim kadto siya plural man kadto sa Dios. Busa bilang singular, siya El. O siya Espiritu. O sa iyang pagka-Espiritu nga Dios, siya walay sinugdanan o walay katapusan. Salmo 92. O siya, Dios, buti pasabot Espiritu, naisulat ka na sa Juan 4:24. O ang Dios nga Espiritu, siya balaan. Wala na yo'y laing balaan kundi ang Dios nga buti pasabot Espiritu. Sa ato pa, siya balaan nga Dios o balaan nga Espiritu. Josue kapitulo 24 versikulo 19. O sa iyang pagka-Dios nga Espiritu nga naginusara sa wala pa siya gihimo nga langit, yuta ug tanang butang, siya ginaila nga amahan. Amahan ug aduna siya'y pangalan. Ang iyang pangalan Jehova. Malakyas kapitulo 2 versikulo 10 o Isayas kapitulo 63 versikulo 16. Kung atong basahon ang Malakyas kapitulo 2.
versikulo 10, mao kini ang atong mabasa. Wala ba kitay usa lamang kaamahan? Dili ba usa lamang ka Dios ang nagbuhat kanato? So, ang Dios nga muang espiritu ginatawag nga amahan. Usa lamang siya. L. Strong Concordance number 410. O ang niyang pangalan, Jehova. Kay ang dili mo ila sa pangalan sa amahan nga Jehova, adunay tunglo ni ana. Malakyas, Kapitulo 2, versikulo 2. Muni ato mabasa. Kung kamo, dili managpatalinghog, o kung kini dili ibutang ninyo sa inyong kasing-kasing, aron sa paghatag sa himaya sa akong ngalan, nagaingon si Jehova sa mga panon, nan, igapadala ko ang tunglo kaninyo, o pagatunglohon ko ang inyong mga panalangin. Oo, sila gitunglo ko, ginatunglo ko na tungod, kay kiniwala ninyo ibutang sa inyong kasing-kasing. Busa, ibutang gayud nato nga ang Dios Espiritu, o ang Dios nga Espiritu balaan, siyang Espiritu Santo, siya ang amahan sa tanan, usa lamang siya nga Dios, singular, L, o ang iyang ngalan Jehova. Busa, ang kadtong dili magaila sa amahan nga siya Espiritu, nga ang iyang pangalan ni Jehova, adunay tunglo ni ana. Kay buot gayud sa atong Dios nga amahan nga si Jehova, nga ilhon siya nga balaang espiritu. Juan Kapitulo 4, versikulo 23. Mao kini ang atong mabasa. Nagaingon, apan ang takna taliabot na, ug karon mauna nga ang tinuod nga mga magasimba sa amahan, diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay kini ang ginapangita sa amahan nga maoy managsimba kaniya. Ug sa 24, ang Dios Espiritu, ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan magasimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Busa mga higala, aron dili kamo makadawat og tunglo. Panahon na nga pinaagi nining atong Bible study, padayon lamang kita kanunay aron inyo gayud maila ang tinuod nga Dios. Ngambuti pasabot sa Dios, siya espiritu ug siya ang atong amahan, siya ang amahan sa tanan, ang iyang pangalan ni Jehova, siya ang Dios Espiritu Santo, siya ang amahan. Ang pangalan niya, Jehova. Good morning, daghang salamat, o maayong unta nga kalawasan kita kanunay, o sa tanang higayon, mag-aampo kita sa atong Dios nga amahan, nga siya ang Espiritu Santo, o sa lamang ka Dios, ang iyang pangalan, Jehova. God bless us all. In Jesus' name, Amen.